ina. Ako tong kuhaon iyang bulak. Ngayon ano tong ihatag niya nako. Sige, tunuan tuon sa ilahon. Hala, naamad ay siya. Tago sa ko kay sakpan man taan eh. Wa pa nagkalakaw. Matay na ito. Oy. Matay ganahan ko anong bulaka. Oy. Iya noon. Gihatag naman ko na to niya. Pero adig ko kung sugot nga manguyap siya nako. Oh no! Di ko ganahan. Sus, lakaw na yung tawon, lakaw na. Nag-ingon man to siya na kung nag-text man to siya nga dili lang siya moanhi sa dayon kay murag nakuratan daw kuno siya nga manguyab ko niya. Pero gusto niyang ugma lang daw kuno kay para makapreparar siya makanahuna. Ay simple ako pud. Gwapo-gwapo mo tagamay po. Napo tayo respetos babae. Kasi nga magano to guwi nga maka pagunahuna siya para sugtun jud kunya ginsakto higugmaon jud kunya ginsakto. Pero adig ko kung sugot nga manguyap siya nako. Pero ako mga bulang ako ganing ihatag niya. Pero hapon naman pod ay maglasilak sa pod ko kay ugma po hon excited ako magkita me makauyab naman guguan eh makauyab naman jud taan eh. Oh no! Pero hapon naman mamalhin sa bigay kog baka kanding may magpatuktok pa kog manok maglalog og baboy maglungag pod manghugas og plato ay bisag kapoy ako ning buhaton kay inig maguyab ko magminyo man ko sunod so prepare na ko. Sige tapos ako. Yes! Oh no! Ito na! Tuko! Yes! Yes! Ato kaon. May gani kay gabi na. Ngit-ngit naman ya. Mamalhin mo to siya baka. Ako na ni hinahinayog kuha. Oh no! Total daghan man eh. Di niya mailado nga gikawatan. Kaning daghan may ako unahon. Kay may nang igo-igong kuan. Madala na ako. Okay. Sa itago diri. Kaya nang pagkuhaan eh. Dali ha. Kanit, murag tsada mo na kayo. Daghan akong bulak. Daghan akong bulak. Tablaw, gusto na ka na. Magpangisog lagi to. Magpangisog to. Kanit. Katong ruset. Ato. Ato, lumaan to. Kani, akong ko ano na pilo ni. Oh, bagninduta kayo. Teresa ni. Kaya ko rin kuhaon. Kani. Kani mo sada mag-select rata select. Mag-select rata kay bugat. Sablaw. Kani bugat naman kayo. Kani niya. Kani. Igo-igo na lato nga maigo. Kani. Na. Kawasin pa. Oh no! Kunin dalon ang problema ano sa anak pagdala. Kita makumpar din. Kanila. Sudlan ako. Oh no! Ha? Kani. Nangawat pa tag bula. Ngawat pa tag langgana. Ako sarod. Tablaw gusto to ka na mangisap ng tumayo. Asa ni ang bulak? Dara. Gagmang. Sus, gusto ko magdali-dali ta kay
Sakpan niya ka. Daw. Balikan lang niya ako ng iban ani. Kaya nasakpan niya ako ato tagliya. May tapatay na ako. Sige. Kani igo-igo na ni. Kabugata man din eh. Ha? Ay, so. Sa gabi na, kapoy pamalig baka kanding, pan okay lang, kaya nakapulot po kong buklubi. Yung kanirong buko na ko ni siya, kaya ako'y patuktok sa kong mga manok, dahil may uban, itagol ako lalog sa baboy, okay lang kay. Kaning natay inspiration sugton, dahil ito ugma ka, namias kong paglihok, eh. Walay pamaol, walay kapoy, walay singot-singot, walay kutas-kutas. Nani ko din yung inspire kay taba sa itong kinabuhi. Oh no! Miad kayo, eh. Sa ko kay, yung alpukuron. Excited ako kung balikan ako mga bulak o lantaw kay Oh no! para makanahuna na kung unsay kung ihatag ng mga bulak ugma para kanang inigabot niya na yung mga triling ba kaning unahang bulak ihatag kanang may kadawang bulak ihatag ano ba para special di kayo. Handa! Oh no! Sus, nga naman ang nakuhaan akong bulak. Kinsa may nanguhan ni. Mahal ra bago to kaayo. Hala ka itong lindot kayong bulak ng planong ihatag. Nawala. Yung wala kinsa nakuha ni kong bulak. Kinsa nakuha ni kong bulak. Hala. Agwagin. Oh no! Kinsa nakuha ni kong bulak. Basi ka mo may nakuha ni kong bulak. Basi ka ni mga bulak. Kamurag na jotay man po Oh gihapon. no! Murag na jotay man ganing bulakar ba? Sus! Hindi ako doon murag ako anjit. Oh no! Ay nakuha anjud. Daghan man unta ni ganiha. Asa man tong gagmay dire. Wag ibatasan ni nanguha. Ay mahal na bakit yung makaliko sugton ni mugoy makainit. Asa ko mga bulak? Asa? Oh no! Na, makaitaan yun ako itong nangawat na makatilaw. Nanong nawala akong bulak. Ako itong gihaguag bis-bis. Gigalam na ako itong ginuod. Gikuha pa na ako tos mga lagyo kayong bukid. Oh Pero no! nanong gikuha. Okay, marapit ko kaya ako. Bakit kung sa pagulibilang gikuha ato ron? Di akong tanahon. Daghan man yung nakuha. Unsa ba yung gisudlan? Laki gutong kakuha ato. Animal gutong kakuha ato. Na makitaan gut ikaw makatilaw yuga. Unsa pa Oh, no. gilain yung gikuha? Unsa ba yung gisudlan? Murabag na ko'y nabantay ang nawala po akong baldi. Palanggana. Kuy, patay ko nawala ba rabag ko akong palanggana? Ako matuod akong palanggana. Oh no! Nasa na lagi? Di ko hagig akong pelangganan dako. Agkoy, sinunod para bagyo to sa akong ikaduhang lula. Sos, ginuo pinalangga. Rabagay ko sa akong lula. Giinan rabagyo ko nga. Sa iyang pagpanaw sa last niyang gininhawa. Nga, katong palangganaha iyang ihatag na ako bilang ako'y tagasunod. Oh Ang no! pingan ko na ako niya nawala. Na, ginuo ko. Problemahan ako ini, uy. Na, asa basig na ara. Sus, wala gudi ay dire. Oh no! Manigid mo, mga tawanan mo. Manigid mo. Manigid mo. Yes! Nakuha, ginako ang bulak nga ganahan ako. Di ko ani masakpan niya, kay layo naman kayo ko. Nanag ko sandig. Oh no! Nan? Uwat lagi siya nako. Nagtuo man to siya nga, balikan ako sa pagkaugma. Pero di man di ay. Yes! Nakuha na gina ako. Well, ako nang ipantanong dito sa balik, panisplay na ako. Ako nang patubuon. Padaghanon, ibaligya na ako. O, sure ba kayo ni Ron? Napasada kayo kaya nakakuha dyan kong daghang bula. Yes!
Kao na naman kung balanghoy ani o kamuting kahoy. Kakapoy kayo. Ay, ano mo itong gikuha nila akong bulak. Wala mo sila batasan. Hindi ko makauyab ani. Ako na lang gusto silang isalik sa Ginoo itong nanguha. Hindi na lang ko una nagdautan nila. Bahala wow! Nila kay grabe. Uy, di kumutok usar gakuha ato daghan yun. Uy, kay daghan may lang gikuha. Saan ba na ako ato? Dala pa nila palanggana kuha. Nangawat patag bulak, ngawat patag nangana. Batasan. Sige na lang.